Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath day. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 20 giuluhan og paghago alang sa kalipayan og katagbawan. Ang atong teksto makita sa Isaiah 65:21 ug 22. Og sila magatukod og mga balay, og magapuyo niini, og sila magatanom og mga kaparasan og makakaon sa ilang bunga. Sa dili magatugod og unya lain ang magapuyo. Sa dili magatanom og unya lain ang magakaon. Kay ingon sa mga adlaw sa usa ka kahoy, mauman ang mga adlaw sa akong katawhan, ug ang akong mga pinili magapahimulos pag-ayo sa buhat sa ilang makamot. Kapag laom, dito ang lapad nga mga kapatagan mahimong mga bungtod nga puno sa kaanyag, ug mga bukid sa Dios adunay dito'y malinawon nga kapatagan, dapli ni atong buhi nga mga sapa. Ang katawhan sa Dios nga sa dugay nga panahon magpapanaw og nagkasaag-saag, karon makakaplag na og usa ka puloy-anan. Ug ang akong katawhan magapuyo sa usa ka makigdaiton nga puloy-anan, ug sa mga puloy-anan nga gawas sa katalagman sa mga pahulayan nga malinawon, matud pasag ng Ginoong Hesus. Dito sa yuta nga nahimong bag-o, ang natubos makasinati sa mga pagpanarbaho ug katagbawan nga mao'y naghatag og kalipay ngadto kang Adan ug kang Iba sa sinugdanan. Ang kinabuhi sa Eden, pagkinabuhian o kinabuhi dito sa tanaman o sa kaumhan. Og sila magatukod og mga balay, og magapuyo niini, og sila magatanom og mga kaparasan, og makakaon sa bunga. Dito ang matag kusog mamugna, ang matag abilidad mapalambo, ang pinakadako nga negosyo igapadayon, ang pinakahanglanon nga mga pangandoy moabot, ang pinakataas nga mga handom matuman, ug adunay moabot nga bag-ong mga kahabog nga angay latason, bag-ong mga kahibulungan nga pagadayigon, bag-ong mga kamatuoran nga pagasabton, preskong mga butang nga pagatunan aron sa pagtawag sa mga kusog sa lawas ug una-una og kalag. Adunay mahitabo nga pagpanarbaho dito sa langit. Ang tibok pamilya sa natubos dili magkinabuhi nga walay buhaton. Adunay magpabilin nga pahulay ngadto sa katawhan sa Dios. Dito sa langit, ang kalihukan dili sa bugat nga lulan og makakapoy o sa kini kapahulay. Ang tibuok pamilya sa natubos makakaplag sa ilang kalipay diha sa pagserbisyo kaniya kinsa sila iya pinaagi sa paglalang o pagtubos. Kapag laom, ngadto sa gikapoy og nagadala og mabugat nga lulan, ngadto kanila nga nakig-away sa maayo nga away sa pagtuo o sa kini ka mahimayaon nga pagpahulay alang sa batanon, ang kalagsik ug walay kamatayon mahimong ilaha. Og batok sa sala og kang Satanas, dili na sila angay nga makig-away. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit, among ginhandom nga uban sa among mga banay, ang among pamilya sa ulahi magkauban anang bag-ong yuta nga imong giandam niadtong matinumanon kanimo. Salamat nga nianang adlaw makapahulay kami sa among mabugat nga lulan tungod sa among kaaway nga dautan. Tabangi kami Ginoo nga makauban kanimo hangtod sa kahangturan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.